Hi bay. Ug sa tanang mga naminaw karon. Tawagan ko sa pangalan nga Helga. 22 years old ug confidently beautiful with a heart. Usa ko sa mga nawad-an og trabaho tungod sa pandemic. Ug tungod kay wala lagi ko'y trabaho adtong panahona, ako ang gihangyo nilang papa nga mag-uban ni Lola nga 79 na ang edad nga nagpuyo sa pikas baryo namo. Hangtod sa makauli daw, ako ang auntie. Sa balay ni Lola, moingon gyud ko nga dili gyud ko mahiluna ug naa ko didto. Kay ngano? Sige ra mig balik-balik og panghinlo. Kay grabe kaayo kalimpyada ni Lola. Ultimo langaw, mauwaw na nga mutug pa kay mismo sila hugawan na silahang kaugalingon. Kay perte kasinaw ang mga sawog ug mga gamit ni Lola. Sinaw pa sa mga kaupawan din. Mao na og naa ko didto, sige ra gyud kog libot-libot panghinlo kay lisod pod og si Lola ra akong pasagdahan nga malatos gyud kog butay ni Papa. Dayon dos andanas diay ang balay ni Lola. Half karaan og half glow up na. Kauban ni Lola og puyo si auntie og duha ka anak. Ug kay abroad naman ang mga anak ni auntie, sila na lang duha ni Lola ang nabilin. Daghan pud silag silingan, mao na nga okay ra og sila rang duha. Pag-abot pa lang nako ato, tua na si Lola nga gasige nagpanarapo, unya naay kay istorya nga lalaki nga wala ko kaila. Dayon ingon akong lola nga, "Oh, di-a naman diay akong gwapang apo." Tubag pud ko nga, "Atik sad kala. Gwapa walay tapad." Nitanaw nako ang lalaki. Pwede na si kuya. Dakog bukton, check. Taas, check. Lami og likod, check. Lami og sampot, check. Hairstyle, check. Ang tiyan kay check. Ug ang nawong, madala ra. Pero nitutok ko sa mata eh. Manukon man diay og mata. Ang pikas nagtan-aw nako, ang pikas wala. Wala man magkasinabot ang mata. So na-discourage ko. Pero usahay man pod magkasinabot man pod iyahang mga mata. Mag-synchronize man pod usahay. Ningon ang lalaki nga, "Kinsa man ning dalagahan ay?" Nitubag pod si Lola nga, "Ako aning apo doy." Ningon pod ko sa lalaki nga, "Mayong buntag ya." Tubag siya, "Ngayaw ko kuya ha, kay murag parehas raman siguro tag edad." Sumuto nga nangutana ko kung pilay edad niya. Nitubag siya nga 25. "Ikaw?" Nitubag pud ko nga 30 na ko. Mura siyag nakuratan. Ako siyang giingnan nga 30 na bitaw ko. Dayon nangutanan ako sa lola kung abri na ba ang kwarto. Padadma-dadma na lang dayon ko kay na-discourage lagi ko sa iyahang mata. Malibat po tag-apel. Pinaisnab lang gamay aron ignog suplada pa. Gibian ako sila sa gawas kay na-discourage lagi ko. Pero tayod kasinaw ang salog ni Lola, kanang makapanamin bitaw ka nga makita pa imong mga pores. Kay karaan pang kahoy ang gamit. Mauwaw ka mo tunob kay molakra imuha mga footprints. Magsakit na pod akong kabagtakan ani og nilampaso. Daghan jud og mga antik nga mga gamit si Lola nga panahon pa siguro ning Bonifacio og permi gyud na niya panarapuhan og mao na ang mahimong trabaho nako. Dili man pud hadlok ang balay ni Lola. Sa mga santos nga itumon lang gyud ko makuyapan kay murag tawong ito nga gabarog nga nagtan-aw nimo. Mahulog gyud ka sa hagdan og dinaghan kung first time pa nimo kay naa man sa second floor. Ug kay naanad naman ko, muamay na lang ko sa mga kamot. Naaman sa second floor gud pod akong ganahan nga kwarto kay naay aircon ug naay signal. Nakatulog jud ko ato pag-abot kay gikapoy kay ko. Mga alas 12 na pud to mao nang lami iligid-ligid labi na kay aircon. Baw lang og guni-guni lang to nako pero naay nikalit og gunit sa akong mga tiil. Ug kay mura lagi ko og manok nga matulog, dali ra ko nakamata. Mura gyud naay nihawid sa konti. Wala ra pud to nako kay basig nasaghid lang sa hapon. Sumoto nga mga alas 3 na nga nigawas ko kay nanuktok na ako mga bitok. Diha si Lola sa kusina nga sige kuri-kuri og asang hugaw. Ako gyud ang kapuyon aning lola kay dili mahimutang nga murag nakateleskopyo kay dali ra makita og buling. Ug kung naay gamay nga lukot bisan sa mantel kay kinahanglan nga hapsayon gyud dayon. Nangutan ako sa akong lola kung kinsa tong lalaki nga naa diri giniha. Nitubag si lola nga si Lando to. Guard aning naay Amerikano din ha. O litaw ra ba to day? Tubag pud ko. Bag-o to? Karon pa kita lagi. Asa dito si Bintong? Tubag kong lola nga nihawa na to. Bag-o na karon. Nangayo man to og kamunggay din eh. Nang regards daw to nimo. Tubag pud ko nga libat man to la. Ingon akong lola, huy Diyos ko, pagkahinawayon nimong bata ka. Dili man to libat, manok ko naramang guto. Tubag ko nga, bitaw la, sayang kay gwapuhon ra ba. Tubag si lola, nga maayuhon po tong bata day. Gipaihaw ganitog manok nako. Palihog ko unya sa sawog sa taas daya, kay daghan na tog apog. As usual, sawog yun akong trabaho dire. Sinaw pa gani kay tuha, pero sagdi lamang kay love man ako si Lola. Suportahan ako siya, kay cleanliness is next to godliness ba. Exercise pud ba padako sa akong mga bagta. Bitaw. Sa moto nga nagpa-sounds ko sa taas aron maganahan ko nga maglampaso. Ang pintana di ay sa taas kay nag-atubang sa kalsada. Mong kita kay ko sa gawas kay dako pod ang bintana kay karaan lagi. Pero wala ko'y pake. Slide-slide dayon sayaw og exercise akong gihimo. Ug nahunong ko kay nilabay man tong si Lando. Isputing kaayo og porma. Pina-shades pa. Gwapo gyud siya tan-awon og dili lang kuhaon ang shades. Nitanaw pod siya sa akong nahimutangan. Mura man sad og naa sa mga salidang karaan. Namintana ang babaye ug ang lalaki kay naa sa gawas. Gingilasan ko. Maong nipadayon na lang kog lampaso, dalayango-yango sa ulo, kay hype kaayo ang music. Dayon wala na nako siya pansina. Sunod mga adlaw, mora kanunay akon trabaho. Ug dili malampaso, motabang ni Lola nga magtanom og mga bulak. Kay daghan kay bulak pod si Lola. Katukuran na og flower shop. Nagbalhin mi adtog mga buwak sa laing kaang. Sa dihang nidong na pod si Lando sa balay ni Lola. Ingon si Lando, maayong hapon nay. Pwede mangayog limonsito nay. Tubag pod akong Lola, sige sige, pangawhat lamang diha doy. Napoy dughit din ha. Tubag si Lando, sige salamat nay. Unsa may lingaw nimo diha nay? Tubag si Lola, ay, nagbalhin mi anhing mga bulak kay nadugta na ang kaang. Wala lang yun ko nagtingog og focus ra ko sa bulak nga gibalhin nako. Ipahimutang na unta nako ang bulak sa gibutangan. Sa dihang nakahinumdum kong wala manday ko nagbra. Unya nag-sleeveless ra ba gyud ko nga nipis. Kay kamera ligi ni Lola. Unya ang balhinan nako kay dapit pagyod sa limonsito. Nipungko na lamang kog balik kay nabasin makita ang mga kapayas nako. Limonsito raraba iyahang gipangayo. Ingon pa na si Lola nga daghan na lamang og kuha doy aron maapilan mi kay among i-juice. Tabag si Lando, "Hoy, problema nanay. Pwede ko mangayog sa Lofinay." Ningon si Lola nga, "Kuhay sa didto daybe, naa sa kusina." Gipaningot ko kay unsaon ako pagtindog nga dili maklaro. Mulabay ra bayud ko siyahang kilid. Pero wala ko'y nahimo. Nipaspas na lamang kog sulod nga murag hangin nga nilabay siyang tungod nga wa pa siya kalingit. Imbis sa kusina ko mo padulong, nidagan jud ko sa taas kay magbarako. Motong medyo nadugay kog balik sa gawas. Nahuman na lamang siya og panguhit. Ingon si Lola nga dugaya man kaday. Tubag pud ko, naay nanawag kadali nay. Ingon si Lola, tabangi palihog si Lando, pamunit atong mga limon. Nitabang rapod ko nga walay tingog-tingog. Gi-quarantine sad akong baba. Well, gisigi mig pamunit, ingon si Lando nga tingog sa diha. Ni-smile ra ko og niingon nga, "Unsaon din nimo?" Tubag si Lando nga magkilaw man gud mi unya sa akong kauban. Nitubag ra pud ko nga ah. Dako gyud siyang tawo, lawasan yun. Pero sayang lang yun kay manukon man. Wala pod ko nagtingog hangtod sa nahuman mi. Pagkahuman, nilakaw ra pod siya. Sa mo to nga pagagabi na ana, ambot kay dili yud ko mahiluna nga wala ko nakatulog. Naabot na lang siguro tog mga 5 a.m. Kanang feeling bitaw nga natug na imong lawas, pero ang imong hunahuna nagmata pa. Mao gyud ang na-feel nako. Dili na molihok ang lawas nga murag na paralyze. Ug feeling nako naay nikamang sa akong uluhan. Una buhok nga taas. Taod-taod, nawo nga dili nako masabtan ang itsura. Niduol gyud og maayo sa akong noo. Gusto ko mosinggit, pero walay mogawas sa akong baba. Dili gyud ko kalihok nga mura kog nanggahi. Ambot nga na to. Sige ra gyud kog limbag-limbag kay hadlok kayo siyag nawong. Ug hangtod sa nakalihok ra gyud ko. Mura kog nakamata. Moday siguro na ang uro. Nag-abot na akong ginhawa. Gadali-dali gyud ko gawas kay modong kong lola sa silong. Nakalimot ko nga nagmedyas maday ko. Mong pagawas na ko sa kwarto, na-slide ko sa sawog nga puwerte kadanlo. Nahapla ko. Nilagubog yun ang taas. Sakita yun sa kong batang. Nadakdak kog maayo. Maayo ra pod kay wala yun sa hagdanan ko na slide pa. Nisinggit yun og tabang ni Lola kay wala ko kabangon. Harag na piang jud ko. Wala yun ko nagliho kay murag na dislocate akong hawa. Nataranta si Lola kay wala po siya kay balo kung saon ko pag-arsa. Bug-at biya pud ko. Unya pila ra tawon si Lola nga niwang pagya. Ningon ko sa akong lola nga, La, dili jud ko kabangon la. Sakit akong hawa. Palihog ko sa cellphone nako kay tawagan nako si Papa. Sa moto nga dali-dali pug kuha si Lola sa akong cellphone nga naa sa akong kwarto. Ingon akong lola nga, Hoy Diyos ko, makaari ba tawon to si Delphine og dali? Mangayos kog tabang sa silingan be. Gitawagan na pud nako silang papa nga sige ra giring. Mura pud tog mantika og matog maong wala na tubag. Iniglihok man gyud nako kay naa gyoy mosakit. Mong mahadlok ko og walay moalalay kay basig maputol unya akong hawa. Wala na lang gyud ko naglihok og stay put ra gyud ko hangtod naay rescue. Taod-taod gyud dihay gadali og saka sa hagdanan. Nisiga akong mata kay si Lando may gidala ni Lola. Ga-uniform pa gyud. Kumusta naman kaha ang kawatan nga iyahang gibantayan? Sa tanang tao sa kalibutan, nganong si Lando pa man? Nipis ra ba gyud kay akong gisuot? Unya wa pa gyud ko'y bra. Kauwaw ba? Ingon si Lola, maayo kay diha si Lando day. Diyos ko eh. Palihog ko doy Lando be. Ingon si Lando, nga unsa man day ka? Tubag ko nga, na-slide ko. Sakit kayo kong hawa. Ingon si Lando, nga gunit lang sa kuha. Murag nindot ikanta og "No arms can ever hold you like I do." Bitaw. Yara sa kunya ginayhinay, unya ni gunit pud ko siyang abaga kintahay. Naagid ay muscles ni si Lando. Hitik na hitik. Nawa man sad ta sa tuwang porma ko eh. Maayo lang pod kay nagpajama ko, kay ni gunit ra gyud siya sa akong legs. Ginahinay ko niyag butang sa bangko. Kasakit gyud sa akong hawa. Wa ako katarong og lingkod. Pero mas nabalaka ko kay wala ko'y bra. Ingon akong lola, unsa man day, magtawag tag manghihilot? Nitubag ko nga, taod-taod sala, kay basig maulian ra ni. Salamat ha, nakaistorbo pa mi. Tubag si Lando, nga okay ra. Maot naman sad ko. Ipahilot na ba kay basig maunsa ka? Ningon pud si Lola, nga ipahilot yun na nato day. Dili nun ako paarsa sa kwarto, pero giarsa yun ko niya. Muramig bag-ong kasal. Ginahinay ko niyag butang sa kama o gihalukan ko ni. Bitaw eh. Nilakaw na siya pag humaniyag butang nako. Mao na nga tibok adlaw nga naara ko sa kwarto. Dadto po ko nagkaon kay gihatdan kong lola. Gipahilot ko kong lola. Ug naulian ra pud ko. Mga 7 p.m. naguro to. Lami man ikaw og chichirya. Mong nigawas ko kay mo palit. Naaraman sa dool ang tindahan maong okay ra. Pagawas nako, diha man nagtambay si Lando. Dool raman ang balay sa Amerikano og stay and pud siya. Ingon si Lando, nga asa man ka? Okay na ka? Tubag ko nga, okay na. Mopalit ra kog chichirya. Ingon si Lando, ayaw sige palabig chichirya kay makadaot na. Tubag ko nga, panagsara oy, okay duty. Tubag siya nga, day shift ko ron. Ayaw sige lakaw-lakaw kay gabi na. Tubag ko nga, o kuya, muuli na ko. Dayon, nangutana pa na si Lando kung unsay Facebook nako. Sa walay paglangan, gihatag ra pud nako. Gitabangan ra ba ko niya. Pagsulod nako sa kwarto, nag-friend request dayon siya. O gi-accept pud nako. Pero wala nako gi-chat. Then mga launa na siguro to, nakamata ko. Gitugnaw man kog maayo, maunang gipawong na akong aircon. Wala na pod ko katulog, kay murag lain gyud akong pamati. Murag ni pagting akong dunggan, kay mura mag naay lingkuranan nga gisibog sa gawas. Alauna sa kadlaw na biya. Ayoko ignag si Lola ron nga sigig panghinlo. Grabe na pod kaayo. Ug kaning tigtan-aw lagi tag horror, wala gyud ko ni gawas. Nagbulukot ko sa hapon. Bahala na gyud. Kay gusto ko nga malingaw kay dili na gyud ko katulog. Nag-open ko sa akong Facebook. Pero naayoy gasige gisibog og lingkuranan sa gawas ba. Mahadlok pud ko mogawas og moadto ni Lola. Basig makakita ko og walay ulo. Bag-o para bang naulian akong hawa. Niugpot ako kay nakuratan ko sa tingog sa akong cellphone. Kay naay ni chat. Murag atakihon jud ko. Si Lando day ang gachat og niingon siya nga matapaligi ka. Nitubag ko nga dili na ko katulog. Tubag si Lando nga ako pod. Wala ko katulog kay sigig huna-huna nimo. Tubag ko nga sure oy. Ingon si Lando halagi paita. Dayon ingon ko niya nga huy, nahadlok bi ako kay naay sigig sibog og lingkuranan sa gawas nga murag naay tawo. Ingon si Lando napagtarong diha. Nitubag pud ko nga lagi. Ingon si Lando nga panglak ana. Muanha ako. Gaay kog number nimo be. Gihatagan din ako siya og sigog paminaw nga naagi sigig sibog. Maklaro kaayo kay kahoy baya ang salog. Unya, nikalit lag hunong. Lain namang gyud akong pamati. Daghan nag-chat si Lando. Ang na-reply ra nako kay okay. Kay nahadlok nako kay nikusog naman sad ang pagbira. Siya og wala ka mata si Lola adto. Naminaw ko og motawag si Lola, pero wala man. Namugnaw na gyud ko og maayo ug nanawag na si Lando ug gitubag na kog dali-dali kay nahadlok na gyud ko. Ingon si Lando nga naa ako sa gawas. Nitubag ko nga unsaon man ako paggawas danha. Ingon si Lando nga sa portahan ra gud. Ingon ko nga mahadlok ko mogawas. Tubag pud siya nga pagtarong ba kay katkaton ka nako diha. Mura man tawog naa may himuong milagro dinhi. Ako siyang giingnan nga uli na lang oy. Dili ko mogawas. Ingon si Lando nga pagtarong diha ba basig kinsa na. Kamura ra ban duha si mong lola diha. Bitaw pud no. Daghan ra ba tog antik si lola. Mahalon ra ba tong uban. Pero mahadlok gyud ko mogawas basig unsa pa lamay makita nako. Basig makita ko galutaw nga white lady nga taas kayo buhok. Mamintal na gyud ko ani. Ingon si Lando nga di ako dapit sa bintana. Sayo narara ba katkaton. Mukatkat jud ko. Ako siyang giingnan nga maalaan jud kag kawatan diha oy. Ingon siya nga wala ampoy tawo. Gawas sa kwarto og manuktok nako sa bintana nimo. Nakapangayo jud kog pasaylo sa Ginoo sa among buhaton ay. Pasaylo atawon ni. Wala gyud may milagro nga himuon nila. Nikatyat na si Lando sa second floor sa balay ni Lola. Ingon si Lando nga naan ako. Apreho ko bi, hapit bi ako mahulog. Gamay ra ako ang gitumban. Nawala akong kahadlok kadyo to, kay basig mahog pa lamang ni si Lando. Unya masakpan mi ni Lola. Straight ya akong pananaw sa paggawa sa bintana ra gyud. Mura man mi anig padong magtaban oy. Ingon pa na si Lando nga huya oy. Dugay man nimo obrehe. Mura na kog Spider-Man didto. Ingon ko nga hadlok ko mogawas oy. Nganong nisaka pa man gud ka? Ingon si Lando nga asa man dapit imong giingon dire. Ingon ko nga dinhi gud. Ingon siya, unya, wala man lagi. Gitanaw pud nako ang mga bangko, unya wala man matarog. Hapsay man kayo. Ingon pa ko, nga dinhi gyud to ba, naay nagsibog-sibog sa bangko. Ingon si Lando, basig huna-huna ra nimo. Tubag pud ko nga dili gyud. Dungog kaayo nako. Nikusog pa gani. Abi kog makamata si Lola, pero wala man. Unya ni kalitlag pamalika si Lando. Nakuratan pud kog apil. Kay naunsa man siya. Abi kog unsa na iyahang nakita. Nakaatubang man diay niya dadto ang itom nga santos. Ingon siya, atakihon na pud ta ang santosa ba. Tubag ko nga, wala ba day kakita na ganina? Ingon si Lando, nga okay raman to kay kadlawon, kurat man di ay og gabi na. Ingon ko nga, di man halata nga hadlukan day pud kano. Ingon si Lando, kinsang pwede mahadlok ana nga mura man nagkapre ka itom. Pasaylo atawon si Lando kay murag wala siya kahibalo siyang gipanulti. Nag-inspection na siya sa taas o gasunod-sunod ra ko siyang luyo. Tulo may kwarto sa taas mong giabrihan na mon duha. Wala mo po'y tawo pod. Inaog mi sa ubos o ginay-hinay mi kay basig makamata si Lola. Maalaan unya min duha nga kawatan. Pero wala gyud tawo unya mingaw kayo. Mura na gyud mig mga kawatan. Ingon si Lando nga wala may tawo. Panglak dira. Anhi na lang ko mogawas. Nitubag ko niya nga pwede didto ra gihapon ka mogawas sa bintana. Mahadlok naman ko mosaka oy. Gaduduha pa si Lando kay hapit siya maho ganina. Pero nisugot ra gihapon siya. Didto gihapon siya sa bintana ni gawas. Ug kung naay makakita namo, maalaan jud mi nga naay milagrong gihimo. Panaog mi ni Lando ato ug dali-dali dayon nakuglock ang bintana ug dagan diretso sa kwarto nga walay lingi-lingi. Sumoto, nga pagkaadlaw ana, nangutana ko ni Lola og doon na ba siya'y nadungog kagabi. Pero ingon siya, nga wa man kuno, kay lami kaayo iyahang tulog pagkagabi. Basin daw og huna-huna rato nako. Pero sure ko, nga dili gyud to huna-huna ra nako. Kay nagsiga gyud akong duha ka mata nga naminaw. Naagyo'y nagsibog og lingkuranan gabi nga mingaw na biya. Nanlimbawot akong balahibo. Unsa ka hato? Daghan ra ba kaayog antik si Lola nga gamit? Unya karaan na ning balay ni Lola. 100 years kape na nito. Ni-glow up lang jud ang silong. Okay, nahadlok lagi ko gabi sa akong nadungog. Pagkasunod gabi, nagdala na kog banig sa silong kay didto ko natulog sa kwarto ni Lola. Bahalag magbanig ra ko. Basta kay wa ko'y madungog nga hadlok. Gamay ra man gud ang kutsyon ni Lola, maong sa salog ko matulog, bahalag magbanig ra ko. Mga 9:00 na to, nagpahiluna na mi kay matulog na. Sayo kay matulog si Lola. Kasige na kog ligid-ligid kay wa ko maanad og sa salog matulog. Hadili gyud ko katulogoy. Kay 9:00 paligi, nag-online sa ako. Og abtik pod kaayo nga ni chat si Lando. Nangutana siya kung naa ba gihapon ko sa kwarto sa taas natulog. Nitubag ko niya nga wala na. Dari kong lola natulog karon. Ingon si Lando, maayo kay aron naa kay kauban dira karon. Kahibawon ako sa style aning Lando ba og asa ni padulong. Hay. Gi-off na lang nako ang active status nako. Kay hago kay ni si Lando. Na-discourage pod lagi ko siyang mata nga dili magkauyon og asa mo tan-aw. Gisige ra ko gi-scroll og pangitag asay maayuhon. Og hapit ko atakiha kay nikalit ra magtungaw nako si Lola. Puwerte na kong kurata ni Lola nga mura mag nakadungaw og lungon. Nahulog noon ang cellphone sa akong nawong. Sakita ay. Ingon si Lola, nga hoy, mao lagi nang makadungog na kag bisag unsa kay magbilar ka ng cellphone. Tubag ko nga, Lola ay, pakurat pod. Tubag si Lola, nga undangi na na. Buntag cellphone, udto cellphone, gabii cellphone gihapon. Wa ka mabuong anang imong cellphone day. Murag dili naman na nimo ibulag. Nitubag ko nga, lagi la, matulog na ko. Tulog na din ha. Ingon si Lola, nangadji na ka? Pangadji lagi usa matulog, di kay cellphone ang imong pangadjian. Tubag pud ko, nga lagi la, mangadji na ko. Tulog na diha. Wala lagi ko makadungog og hadlok nga tingog. Ang hadlok nga kasaba pud ni Lola ako ang nadungog. Ug aron mahilayo lagi ta sa mga daotang espiritu, nangadji gyud ko. Gi-off na kong cellphone o gipugos na ko katulog. Pero wala jud ko katulog. Kay kusog mag-sound si Lola matulog nga mura mag naka-amplifier. Mga 11:00 na siguro to. Niabot na sa Neptune akong hunahuna. Wala gyoy tulog nga nahitabo nako. Kusog man diay ni mohagok si Lola. Gikapoy na gyud ko. Pero akong mata nagsiga pa. Igang pagyud kaayo dinhi. Nisamot pa kay kaihion pagyud ko. Gawsunon para bagyod ang CR. Sumoto nga gipugngan lang gyud nako. Karon ra bitaw. Bahala pod kang pantuga ka. Tigumon ra ka nako ugma. Og kay nigara man gyud akong pantog kay kaihion na gyud ko kaayo. Maikog man ko nga mopukaw ni Lola kay grabe namang tulugan. Unya, unya lami na gyud kaayo ipagawas. Gion akong cellphone aron mag-headset ko nga mopadulong sa CR. Basta kay straight lang gyud akong tan-aw. Dili gyud ko molingi bisag asa. Gi-full volume nako bahalag mabungog ko. Basta kay makaihi lang gyud ko. Dance monkey pa gyud ang ako ang gipasounds. Pagawas nako, diretso din ko sa CR. Walay lingi-lingi. Nawala ra pod akong hadlok nga didto nako sa CR. Kusog kaayo akong headset. Pagkahuman og pagawa sa gibati, dagan dayon sa kwarto ni Lola. Success. Nakaihi ra gyud ko. Ako na pong problema danhi kay dili jud ko katulog. Nag-search na ko sa YouTube og unsaon pagkatulog. Ug kung asa mga pressure points aron makatulog ko. Gisawayan ako tanang pressure points pero wa gihapoy tulog nga niabot nako. Hangtod 2:00 na sa kadlawon. Giundangan ako eh. Gipiyong na laman nako ako ang mga mata. Kapoy na gyud akong lawas pero kung nahuna, wala gyud. Pero nisamot pa jud ko kagahi. Kay diha may nikaraw sa gawas. Nigahi gyud taman kay gipaminaw na. Mura mag naay naguyod og puthaw. Tiles baya ang salog dinhi sa ubos. Dungog kayo nako. Og taod-taod lang kay naay ni able sa portahan nga murag sa CR gito dapit. Nag-CR pud kaha ang kalag. Bitaw. Namugnaw gyud kog taman nga wala na ko kalihok. Gapitok-pitok ra ako ang mga mata. Naayoy sige lakaw-lakaw sa gawas nga gatiniil nga lain kaayo paminawa. Nagbukot og habol ay. Unya, nag-headset ko. Bahalag igang kayo. Gipaningot na kog maayo sa kakulba pod nako. Ug murag mogawas na akong heart sa kontilao. Tagaktak na ako ang mga singot. Mura na ko gidauban sa kaikang. Naghuot na gyud akong dughan sa kahadlok. Pila gyud to ka minuto na akong bukot, pero wa na gyud ko kaagwanta. Kay murag dili na gyud ko kaginawa. Gilabay na kong hapon. Gipaningot na gyud kog taman. Ug basa na kaayo akong sanina sa singot. Lupig pa'y nagjag. Karon ra gyud ko naka-experience ani ba. Namagutong ako mga igagaw nako ug dinhi ko matulog sa una. Pero nganong mahadlok bitaw ko nila? Ug mahadlok daw ka, mugara na sila. Ako ra may kansi danhi kay wa na ko'y tulog. Nibangon ko eh. Nangukay kog sanina ni Lola kay basa kayo kong sanina og singot. Pero unsaon man nga puros man pantigulang ang mga sanina danhi nga panahon pa maning Maria Clara. Napoy duster nga binulakan. Wala na yun ko'y choice kundi suoton na lang nako ang blouse nga murag si Nina ni Cordapia. Bisag ko sukaon ko sa baho, giagwanta gyud nako. Gipiyong nako ako mga mata og nag-ihap ko 1,000 paubos sa kuno. Tungod siguro sa kakapoy na gyud sa kong lawas, nakatulog gyud ko. Pagkabuntag, sige kog ingon ni Lola nga naagyoy something aning balayan. Wala pa siguro ka move on ang nagpuyo dani sa una maong sige paramdam. Ako ra bagyoy gitarget. Ingon si Lola nga huna-huna ra ligi na nimo. Sige manggod kag cellphone. Mao na. Itubag ko nga dili lagi la. Ipa-pray over na to ning balaya kay wala pa ka move on ang mga kalag dani. Tubag si Lola, kadugay na na akong gapuyo dani. Wala man ligi ko'y kabate. Tubag pud ko nga gi-skip kala kay basig mahadlok sila nimo. Ingon si Lola nga hilom ra gud diha, Helga, na mahulay na tawon to sila ug dili na nato hasulon. Dili gyud mo tuon ako si Lola ug ako ra gyud gitripingan danhing mga kalagan eh. Wala man ni sa una. Pero karon ra man pud ko katulog danhi nga kami rang Lola. Basig na ay bulawan nga gilubong nila danhi ba. Ilang gibantayan kay mahadlok og akong kutkuton. Pila na kagabi nga dadto ko natulog ni Lola. Bahalag igang kaayo kay dili pud mo angay si Lola og electric fan. Sige ra kog pamaypan. Naka-adjust ra man pud ko sa sulog matulog. Kay basig birahon ra kog kalit kung didto ko sa taas matulog. Dili siguro sila mosulod danhing kwarto ni Lola. Murag dinhi gyud ang safe zone. Ug hantod mga 1 week na, wa na gyud ko'y nabatian nga bisag unsa. Amugaway na ako mga gabii bisag ikang. Wala na pod ko kita ni Lando. Asa nakato gibutang ni Lord. Wala na may tigpangayog kamunggay. Wala na pod nagchat. Maayo ra pod kay wala gyud ko kauyon sa pagsinumpaki ay siyahang mga mata. 2:00 na siguro to, nagpa-aircon ko sa taas kay igang kayo ang panahon. Cellphone cellphone na pod og tago-tago ni Lola kay makasab-an kog sige lanta og cellphone. Gatan-aw ko kay drama nga Hotel de Luna. Unya i-fast forward na ko og hadlok na kay naa ra gyud ko sa haunted house ni Lola. Drama na kaayo ang akong gilanta og hapit na ko sa ending. Sa dihang naay murag ni tuktok. Giundang sa nako ang drama og gipaminaw og naabay ni Toktok. Ni Toktok na pugbalik katulo kanang hinay ra bitaw nga murag walay gana nga ni Toktok. Niingon na lang ko nga abli man ala. Pero wala may niabli sa pultahan. Gitan-aw gyud nako og motuyok ang doorknob pero wala man. Og kaning naka-experience na lagi taglain. Sure ko nga dili gyud ni si Lola ba. Dili ni si Lola. Namugnaw na pud ko. Nisingit ko kusog kaayo og gitawag nako si Lola sa silong. Naabot siguro to akong tawag sa pikas balay ba. Ingon si Lola nga naunsa man ka dihaday. Nitubag ko nga asa man kala. Ingon si Lola nga naa ko diri sa silong. Ako siyang giingnan nga anhi sa darila kay naay nanawag. Ingon si Lola nga ikaw na og dariday. Tubag pug ko nga diari lang kay kusog ang signal darila. Nagsininggitay naming lola kay mahadlok jud ko mo. Naa pala may tao sa pultahan. Maayo kay ga-online tong akong igagaw sa Singapore. Mao nang gi-video call dayon nako kay mo'y ipaistorya nako ni Lola. Murag makigdula yun nako ning mga kalagan eh. Pero dili ko mo surrender oy. Mamatay pa sila. Nanilhi ko dadto sa gawas kay daghan nagbombil nga nangataga. Ug sa dihang nilabay tong kauban ni Lando nga guard. Kaila po nako si kuya kay dugay na siya danhi. Natingala kay wala naman ko kita ni Lando. Basi nagpa-opera to sa iyahang mata. Bitaw, motong nangutana ko ni kuya. Ingon siya, si Lando, niuli sa daw sila ha kay namatay iyahang igsuon. Nitubag ko nga, hala, tinuod kuya, unsa may gikamatyan? COVID? Tubag si kuya, nga dili, nadisgrasya og motor. Luoy lagi kay graduating na ra ba gyud to. Nitubag ko nga, hala, kaluoy pong Lando di ay. Ingon siya, nga lagi, duha ka semana man iyang pananghin ni sir. Nisugot man pod kay buotan man si Lando dire. Ano man, gimingaw ka niya. Nitubag pod ko, nga wala oy. Tingala rami ba kay wala naman namo nakita. Ingon siya, ay kabala ka kay mobalik ra to. Huwatalan siya. Tubag pod ko, nga wa ko naghulat hoy. Ingon si kuya, istorya he. Lami pod ni silihigon si kuya nga kauban ni Lando ba. Namatyan di ay si Lando. Kaluoy po. Nagpaka-Spider-Man na ba yun din eh. Giampo laman nako nga mag-move on yun dayon ang kalag siyang manghod. Kay dili lalim og mahasol sa dili ka move on nga kalag. Sa moto nga naganday-handay ko dadto sa taas na pod, kay tago lagi ni Lola. Pero wala nako sa kwarto nako. Dinha ra ko sa gawas ga higda sa sofa. Ayoko ignag motoktok na pod to nga gikan sa sulod sa akong kwarto. Nalisuan na gyud sa pangisip ang kalag danhing balaya. Gihuman ako lantaw ang salida nga Hotel de Luna. Nakahilak pud ko apel. Puwerte ng tulo sa akong luha sa dihang murag naa may milabay sa akong likod. Kay naay ni hangin kamay. Murag na freeze pod akong luha. Pero wa gyud ko molingi sa likod. Nisigar ako mata. Mura kog na estatwa. Wala gyud ko kalihok. Nidako akong dunggan nga nitangkag. Pero basin hangin ra pod jud to. Pero lain man gyud akong pamati. Naa gyoy something sa akong uluhan. Nanlimbawot akong balahibo. Namugnaw na pud ko. Niangay gyud ning kalagan nako ba kay permi man ta balikan. Maayo pa'y kalag balik-balikan pa ta. Sumoto nga ni hinay-hinay kog bangon. Wala gyud ko mulingi sa kong luyo. Straight ra gyud akong tan-aw nga padulong sa hagdan ug walay lingi. Kalma ra gyud nga dili pa halata nga nahadlok na kaayo. Hinay-hinay din sa hagdan kay basig may slide na pod ko danhi. Pag-abot sa ubos, hingkaratil kog dagan padulong sa gawas dadto ni Lola nga nagkuri-kuri dadtog mga bulak. Mura kog nahimong ninja kay gilupad gyud nako ang mga bulak. Natumban pa nako ang bulak nga bag-o niyang tanom. Ingon si Lola, nga Diyos ko ni Mohilga, naunsa man ka? At takihon raman pud ta nimo day. Naunsa man ka? Nitubag ko nga, la, naalagay dili ingon nato nga naa dinhi ba? Nakuratan si Lola. Ako siyang giingnan nga naa lagi la, naa sa taas. Ingon si Lola, makuyawan na raman pud ta nimong bataa ka. Nitubag ko nga, naa lagi jud la. Dadto sa taas sa balay ta. Ilak ra gyud nato ni. Ingon si Lola, huna-huna raligi na nimong bataa ka. Unya, nakakita ka. Nitubag pud ko nga wala la. Pero mabati gyud nako nga naatay kauban dinhi ba. Ingon si Lola, nga sus ko Ginoo. Huna-huna raligi na nimo. Kadugay na nakong pinuyo dinhi. Kadugayan alsahon gyud nako si Lola sa muaba. Kay dili gyud siya motuo. Iguli nako na anak ko'y sakit sa heart ani ba. Bisag unsaon og explain, dili gyud siya motuo. Muna-muna nabiya nako dinhi. Kay nahadlok na lagi ko, gitawagan nako akong usa ka giagaw nga laki nga si Undoy nga high school. Kay danhi nako paubanon namo. Bahalag ako'y mag-answer sa module niya kay dili na gyud nako kaya ang kahadlok aning balaya. Maayo kay nisugot pod kay ako lagi mo answer siyang module. Diadto mi sa kwarto nga aircon. Kaming duha kay arte pod ning bata. Ug usa ra may aircon aning balaya. Bintaha pod kay naa ko'y kauban. Sa salog siya ug ako sa kutsyon. Nangutana ko niya nga doy, wa kay na feel aning balay ni Lola. Nitubag si Undoy, unsay na feel? Nay-ungo ani? Nitubag ko nga mura. Tubag siya nga wala man. Sige naman ko katulog dinhi. Wala man ko ungoa. So siguro ako ra gyud ay ba. Na in love gyud siguro ang kalag nako. Uhuna-huna ra gyud ni nako nga grabe ka advance. Okay, namatyan lagi to si Lando, gi-chat nako siya. Pero gisin ra ko niya. Kuyaw, bahala ka diha. Murag nasungot ko og gi-off nako ako ang phone. Natulog gyud kog sayo og kinahanglan ako'y mauna ni Undoy og tulog karon. Kay nagduwa pa man pod siya og cellphone. Lami na kayo kung pamati kay aircon na. Unya, naa na ko'y kauban. Mauna nga dali ra ko nakatulog. Mga alas 4 siguro to, nakamata na pud ko kay nangita na pud og CR ako ang panto. Maayo kay dari ra pud sa kwarto ang CR. Mao nang dili tantong hadlok. Pag human og CR, wala na pud ko kabalik og tulog kay sayo kay ko natulog pagkagabi. Mao nang ga-online na pud ko. Pag open nako, kapusot-pusot ang chat ni Lando. Mga 10 ka message siguro to kabuok. Pero wala na ako gi-replyan o gitawas na kog tan-aw ang ending sa salita. Wala ra pud ko nagmahay kay happy ending man dahi pod. Siya na all. Pag human ka natulog kog balik og mingaw na kaayo. Ug sa dihang naay ni tingog nga murag nasakitan. Nakabangon jud kog pinakalit. Gitan-aw nako si Undoy. Hagok man kaayo. Nigara na pod ang kalata. Lain kaayo paminawon kay murag na ay nag-agos sa gawas nga lain gyud kaayo. Kusnot ako si Undoy kay para makadungog siya o gibira na akong dunggan. Ako siyang giingnan nga paminawa. Tubag si Undoy nga unsa man, hagoa pod ka oy. Ako siyang giingnan nga paminawa karon ba. Sa mao to nga naminaw minduha. Unya, naagyoy nagtingog sa gawas. Kanang lain kaayo paminawon nga ngilas kaayo nga murag nasakitan. Dili ma-explain ang kalain. Unya ang Undoy kay nilupad na gyud sa kutsyon og nisuksok. Labaw po di ay nga talawan. Nakaingon si Undoy, unsa man karon? Nitubag ko nga, ingon bitaw ko, gawas sa dobe. Ningon si Undoy, nga bahala ka diha. Ingon ko nga, gawas sa ba? Kay basig tawo karon. Ingon siya, nga dili ko oy, bahala ka. Akong giingnan si Undoy, kitang duha na lang ta. Ingon siya, nga bahala jud ka, ikaw ra. Gikulbaan jud ko kay mura magtawog yun ang tingog. Huna-huna nako, basig si Lola karon. Mapatay gyud ko ni Papa og si Lola karon. Naunsa nakaha si Lola karon. Gikusnot yun ako si Undoy aron ubanan ko nga mag-abli sa portahan para mawala akong kahadlok. Gikalit na kog abari ang pultahan. Unya, nigawas ko. Mingaw man. Ang Undoy nga nilupad naman dadtong hagdan og gibiyaan ko. Gidali pud kog dagan nga nagka-slide-slide pa ko kay danlog kaayo ang salog. Unya, gamedyas ko. Sigog tawag ni Undoy nga hulat ako. Pero ni sutoy raman jud hinuon. 12 biya kaang-ang ang hagdanan. Hapit pa ko maumod dadtong ubos kay danlog jud kaayo ang salog. Nahulog utong tanom ni Lola sa hagdan kay nilayat naman si Undoy sa wiranan. Napura mig panagan padulong sa silong. Og didto mi sa kwarto ni Lola nga sigig panuktok. Namugnaw yun kog taman di adtoy. Ug wala na yun nagpapugong si Undoy. Niuli yun siya silaha pagkabuntag na. Gibiyaan yun mi ni Lola. Siya ra daw answer siyang motion. Ug dili pod nako pwedeng biyaan si Lola dire. 2 weeks pa daw makauli si Auntie Danhi gikag Surigao kay mag-quarantine pa og 14 days. Mong agwanta na pud kog 2 weeks dire. Balik na pud ko sa kwarto ni Lula kay gibiyaan yun ko ni Undoy. Labaw man di ay pud tong talawan bataa. Mayo pa to si Lando kay Santos Ramay kahadlukan. Gibinuangan gyud ko danhi sa mga kalag nga wala ka move on ba. Ako man gyud ang gitarga. Nasungot na gyud ko danhing mga kalagan eh. Nagibawsan ako. Nagpa-sounds ko og heavy metal nga kanta sa taas. Full volume gyud. Siya rog dili mo mga bungog ug mga lagyo nga mga kalagan. Banha kayo ang balay ni Lola. Murag na ay banda. Nananghid man pud ko ang Lola. Okay ra daw kay magpa-sounds man pud tong akong ig-agaw og kusog. Nami ato sa gawas ni Lola. Nanghinlo na pod. Kusog kaayo ang sounds. Ug sa dihang nilabay si Lando nga gidalagbag. Gikan pa siguro to sila ha. Gamask o ga shades pa. Ayaw lang yun ipatangtang ang shades kay murag si Randy Santiago ba. Ingon si Lando nga labay lang ko nay. Ingon si Lola, "Oy Doy Lando, kumusta naman ka?" Tubag si Lando, nga okay ra nay. Kumusta pud mo? Ingon si Lola, nga maayo ra gihapon. Ingon si Lando, kanang imong daga diha nay. Musta man? Wala ko nagtingog. Nakuratan ko kay gibunalan ko ni Lola og silhig nga tukog. Naunsa naman tawo ni si Lola eh. Ingon si Lola, nga hoy day, gipangumusta man ka. Nitubag pud ko, okay raban ko. Ingon si Lando, nga aris ako nay, kay duty pa ko. Then nangutana si Lola sa kuha, nganong dili man ka mamansin ni Lando bataa ka, nga mura ra ba tog nakaangay nimo. Nitubag ko nga, namansin bitaw ko. Wa ko ni angay adto oy. Nitubag si Lola, ngano man, kay manukon? Hagua si Lola oy kay gihatsit gid ko niya danhi. Guwapo man gyud to si Lando. Crush gani siya danhing silingan daw nilang lola kay lawas nun lagi unya taas. Dili lang gyud ko ganahan siyang hambot nga no pod. Hinawayon gyud tingali ko. Mo siguro nga giduol kog mga kalag sa pagkahinawayon nako ni Lando. Kay nagsugod gyud na dadtong nang hinaway ko siyang mata nga gisigig away. Dili ma-inform ang usag-usa. Diyadto gyud ni nagsugod. Wala man gud ni sa una nga sige og katulog sa balay ni Lola. Mga barkada siguro ning mga kalaga ni Lando ba. Gibalusan jud ko. Sa moto, kay niuli lagi si Ondoy tungod sa kahadlok aning balay ni Lola. Nangontak na pod kog ikauban namo. Kay basig dili ni kalag ning tigparamdam namo. Basig tawong tampalasan ni nga naay daotang tuyo. Kay kami ra biyang lola. Mounsa pa lamang minduha nga puros may mga babae. Ug nakontak nako ang duha nako kay agaw nga magsuon nga si Vince nga 20 ang edad ug si Bronsky nga 70. Nalipay pud si Lola kay ganahan siya nga naami iyahang mga apo nga badlongon. Nagbadminton pa mi ni Bronsky dadto sa gawas. Dihang nasiplatan ako si Lando dadto pa sa layo. Ispoting na pod kaayo. Gikan siguro og lunsod nga pina-shades gihapon. Kinsa kahay gi-eyeball nga textmate. Concentrate ko sa duwa kay kusog kaayo mohapak si Bronsky. Pabayot-bayot raman di ay. Load ang pusta maong focus gyud ko kay sayang ang 100 nga load. Init na kayo manduwa sa dihang nihonong ni Lando sa muang tungod. Murag nakatanaw og tournament kay ni plaster man gyud dadtong lingkuranan. Ayaw lang gyud kuhaan ang shades kay basig matakdan pud ko siyahang mata. Malibat pud ko. Concentrate lang gyud ko kay giganahan magkalit ni si Bronsky og hapak nga mas ni kusog man hinuon. Na-inspired siguro ni Lando. Wala na ko pansin na si Lando. Og sa dihang mibalik na si Vince nga nagpalit og kobra sa tindahan. Nitapad ni Lando. Si Lando ha nag-istorya. Hapit na gyud ko mapildi kay kusog na kaayog hinapakan si Bronsky. Pinabomba og pinalupad-lupad naman tanan nga murag wakwak. Naunsa man tawo ni si Bronsky. Hingon ko nga, time out sabi. Watay bombahay Bron. Kansi ko ba? Hingon siya, nga huy, problema na na nimo diha. Hingon ko nga time out sa. Sakit akong bukton, moinom sa og tubig. Sumoto nga gasakit na gyud akong bukton adto. Mura na magnaay kaaway ang hinapakan ni Bronsky. Nisulod ko sa kusina nga nag-inom kog tubig sa dihang murag naay nilabay nga anino sa kuang luyo. Nasud-ipan ko sa kong tubig. Gaubo-ubo ko kay murag nisulod ang tubig sa ako ang ilong. Naunsa man to eh. Pakurat pud ning mga kalagan eh. Patyo na lamanta sa kakurat. Namugnaw na pud ko. Maong gadagan-dagan ko nga padulong sa gawas. Pagawas nako, gipulihan naman kong Lando. Makatarong pa ba kaha nig hapak karon? Nga di ba kaha maduha ang pananaw og magsigig kasipyat nga mosamot kog kapildi. Ingon ko nga, oy, Naa day ko'y sub ani diay. Ingon si Lando nga ako sa lingkod ra adto. Unya si Bronski kay murag nanungog sa among duha. Pasikat pud ni kaayo si Lando. Nalimot noon ko sa anino ganina kay nabalaka ko og mapildi ko ani. Sayang kaayong 100. Gipasagda na lamang nako kay basig mohila ko ni. Kung kusog si Bronski, mas kusog manghapak si Lando nga murag nakahapak og kawatan. Nisamot kay ako ang gi-cheer. Mura nagpang world tournament nga nabaliko gud ang racket nga tag 150. Racket na lamay ni surrender ni Lando. Naunsa ba nga makafocus man day pud ning iyahang mata. Kuyawa day ni si Lando. Ako nooy nakadaog. Hapit na ako magako si Lando. Si Bronski ang nakaload nako. Kuyawa di ay kaayo akong sub. Professional man di ay kaayo. Sayang lang ang racket kay nabali yun. Wala na noon may racket din. Pagkagabi ana, nagsabot min tulo nga mag-inom og beer. Si Vince ang nipalit kay murag na ay problema siyang love life. Wala na laman namo gisukit-sukit kay sa puton ra ba kaayon tawana. Mabugahan unya ming Bronski. Nagtagay mi atubangan sa mga santo sa taas. Makasabaan yun ming lola ug makakita namo. Kami ray nagtagay nga iyahay og cellphone. Walay tingugay. Mutingog rag hatagan og baso. Busy kaayo mig cellphone sa dihang ni chat si Lando nako. Nangutana siya nga duha ra ka laki imong kauban diha. Nitubag ko nga, oo, ngano man. Ingon si Lando, naaligay laki sa inyong taas ganina. Nisiga ko mata sa chat ni Lando. Gibalik-balik yun ako og basa kay basig nalibat lang ko. Wa ko ka-reply dayon. Gikulbaan ko og maayo. Si Vince raman og si Bronski akong kauban dinhi. Nitindog og kalit ang tanang balhibo nako sa lawas. Naa jud lagi may kauban diri. Nakabalhin ko sa lingkuranan ni Vince og didto ko ni Suksok. Nakapangutana si Vince kung naunsa ko. Gipabasa nako ang chat ni Lando og ingon si Vince nga patawagon si Lando mao nang gitawagan ako. Nangutana si Vince ni Lando kung tinuod ba iyahang gichat. Tubag pud si Lando nga o lagi. Nasa inyong taas ganina. Abi ko kauban ninyo. Nisuksok na gyud ko ni Vince kay mao tali nang sigig paramdam nako. Basig engkanto ni. Unya dad-on ko nila dadto sila nga lugar. Mukalit ra kog kawala. Unya himuon ko nila nga rayna silahang palasyo. Ningon si Lando nga i-check sa inyong balay diha bay. Kay murag naamoy laing kauban diha ba. Panigurado lang gyud. Nagampo lang gyud ko nga nalibat lang gyud unta ni si Lando. Basig na alaan niya ag tawo na mga santos ni Lola nga dagko. Mao nang gisunod-sunod gyud ko ni Vince ug gibiyaan ako si Bronski kay dili kasaligan. Gi-check namong mga kwarto, apil ang mga lock, ug dili baguba ug ang CR sa taas. Pero wala man. Nidong na pud mi sa silong ug sa CR ug sa kusina ug mga lock ug okay man ang tanan. Kang lola ramang kwarto ang naa sa silong. Namugnaw na gyud ko kaayo. Bisan pag dili kasaligan ang mata ni Lando, mismo ako, naka-feel gyud nga naa mi kauban diri. Ningon si Vince, nga basig nalibat lang to si Lando. Tubag si Bronski, kana siguro mga santos iyang nakita ba. Mura biya po nagtawo sa layo. Ingon si Vince, nga basin pod. Ako silang ingnan, nga huy, ayaw ko nyo biya ay dinhi ba. Dungan ragutag uli. Hulato nato si ante. Tubag si Vince nga. Balik na lagi kog trabaho sunod semana. Kana si Bronski, di ari ra na. Nitubag si Bronski, "Eh, muli koy." Ningon pud si Vince nga, "Nganong miuli man to si Ondoy?" Nitubag pud ko nga bawo lang adto. Talawang dako kaayo. Kay naa lagi mintulo, malipayon kaayo si Lola. Kada pangaon namo, naa gyud na siya mga istorya nga kuyaw kaayo. Iyang mga kaagi sa una og bisag balik-balik og memorize na namo. Pasagdaan ra namo kay love man namo si Lola. Iyang mga kaagi sa kadtong buhi pa si Lolo. Namatay di si Lolo kay gisulod ang balay nilang lola og mga kawatan. Unya ni sokol si Lolo kay giprotektahan niya si Lola og silang papa nga gagmay pa mo nang nadunggaban si Lolo. Magistorya si Lola siyang kaagi nga maghilak na siya ug dili niya makalimtan ang kasakit nga nagtan-aw ni Lolo nga gisigig dunggab sa mga kawatan. Ingon si Lola, kung mopili mo og ikauban ninyo sa kinabuhi, ayaw pagtan-aw sa gawas lang nga itsura. Kung dili dadtong maayo og kinaiya, kay ang itsura muluba. Pero ang kinaiya hangtod sa kamatayon nga magpabili. Natuk-an ko kay murag ako may giigo ni Lola adto. Hinawayon kay ko ni Lando kay libat man. Niingon pa si Lola nga, kadto inyong lolo, dili man to gwapo kaayo, pero iyang kabuutan walay makasukot. Ug wala gyud ko nagmahay nga siya akong gipili. Ingon si Bronski nga char siya na all. Nganong wala man ka mangita og lain la pagkamatay ni Lolo? Ingon si Lola, kay naa gihapon siya dire. Gibantayan gihapon ko niya. Nisiga jud ako ang mata. Kay lain man akong pamati sa giingon ni Lola. Mura mag naay laing meaning. Basig si Lolo ang wala naka-move on nakalag dire. Wala pa ka-move on si Lolo. Gibantayan siguro niya ang balay ni Lola kay basig mo balik tong kawatan. Unya wala pa biya to nadakpan. Bisan unsaon ako pugos ang duha, manguli gyud daw sila. Mabili na pud ko dinhi. Samot ako kahadlok kay gisamutan pang Lando. Maong pag-uli sa duha, nibalik na pod akong nervyos. Wala na ko'y nakontak nga ig-agaw nga muuban namo. Sumotong balik na pud ko sa kwarto ni Lola sa silong. Misamot akong kahadlok og mo gabi na. Dili na ko ganahan og moabot ang gabi. Kay tulog na kaayo si Lola, pero ako sige gihapog pitok-pitok ang mata. Gisamutan man hinuon ni Lando akong kahadlok aning balay ni Lola. Nag-online na lang ko kay dili gyud ko katulog. Og abtik na pod kaayong ni chat si Lando. Nangumusta siya sa kuha. Ako siyang giingnan nga dili ko katulog sa imuhang giingon. Ingon si Lando, ayaw na lang to huna-hunaa. Basig mga santos ra po to akong nakita diha. Kaning libatan ni kay pakamatyon ra pud tag dali. Ug kay aron mawala lagi akong kahadlok, nangita kog topic namong Lando. Among chat niabot og launa sa kadlawon. Nagkalami man ming duha og chat. Duty mo pud siya maong wala gyoy tulganay. Hapit na pud ko malibat nga sigig tutok sa cellphone. Hangtod sa nakatulgan gyud nako amo ang chat ni Lando. Dili na ko modulong sa taas. Gidala na nako tanang gamit sa kwarto ni Lola. Kay naa gyud adto ang wala ka move on nga kalag nga basig si Lolo. Mahadlok na pud ko nga manglampaso og manarapo sa taas kung ako ra. Magpauban jud kong lola. Kulang na lang kay pas-ano nako si Lola kay magsakit na iyang tuhod nga mosaka. Kay dili na lagi ko mosaka sa ibabaw ug didto ra ko sa sala sa may ubos. Dili unta ko ganahan sa ubos kay naa man ang pang-horror nga rocking chair ni Lola. Mahadlok ko kay basig molihok nga walay tawo. Bisan pag bag-o nga rocking chair, lain gihapon tanawon. Ingana biyay gamiton sa mga horror nga salita. Dayon one time ato, naghanday-handay ko sa sofa. Sa dihang naay ni ayo. Gitubag po nako kay basig wala kadungog si Lola dadtong kwarto nga namilo og sanina. Ako na lang nigawas kay naay tawo lagi nga nag-ayo. Pero paggawas nako, wala may tawo. Gigawas gyud nako basig naa sa layo ang nagtawag. Pero wala man gyoy tawo. Ang nakit-an ra nako kay si Lando nga naglakaw nga paingon sa tindahan. Maong gitawag nako siya ug ako siyang giingnan, "Huy, nanawag ka dire?" Tubag si Lando, "Mao pa gani ko pag-abot nako dire. Mopalit kog sabon." Ako siyang giingnan, nga kinsa man itong niayo. Tubag si Lando, nga basig mga bata to. Tubag ko niya, nga dili man to batag tingog. Ingon si Lando, "Nagduda na gyud ko anang balay si mong lola ba. Tiawanan siguro na. Pabindisyonin na ninyo ba." Nagsigig yaw-yaw si Lando og sige pod kog tan-aw sa iyang mata. Dili yun magkasinabot iyang mata og asa yun mo tan-aw ba. Sa akoa ba o sa balay ni Lola? Malibog ra pod ta aning Lando ba. Ug ako na lang siyang giingnan, "Ahoy, panglibre og chichirya be." Ingon si Lando, nga ayaw ligi sigig chichirya. Naay biskwit ana. Unsa man imuha ani? Fita? Tubag ko nga, mura man sa bata ana. Kanang chichirya ligi ako. Pero ingon si Lando, makadaot lagi na. Biskwit raw. Ug niingon na lang ng tindera nga, "Huy, magkadayon yun mong duha ana ba? Unsa man gyud inyo ha?" Daot po ni si Lando kay magbuot man kung unsa kong kanon nga murag siya'y naghawid sa kong tinae. Gipalitan gyud ko niya og fita, tulo pa jud ka buok. Sige na ko ihap sa mga adlaw nga mouli nako sa mua. Lami na kaayo iuli. Dugay kaayo ang mga adlaw mosibo. Mao na nga gilingaw na lamang nako ako ang kaugalingon. Magpahimo man unta si Lola og garden nilang weeds. Unya kay galingog-lingog ra man ang duha, wala na minaw. Sa moto nga ako na ang ni volunteer. Kay aron malingaw ko og mahago pod para inig kagabi kapoy kay ko. Unya dali ra ko makatulog. Nana may mga seedling sa mga batong og talong. Ang balhina na lang akong himuon. Sa likod sa balay ko nagama, nagdala ko og piko o guna. Kapoy man di ay kaayo magama og garden no. Mga alas 4 na siguro to sa hapon. Sakita na sa kong kamot og likod ba. Puwerte na nakong singuta. Di man day lalim ning trabaho pa. Sakit na kaayo ako ang kalawasan. Katunga pa sa kong giplano nga himuon akong nahimo ato. Ug hapit pa ko moumod sa yuta kay nitingog managalit si Lando sa kong luyo. Ingon siya, "Nagunsa man ka diha?" Nakapamalikas jud ko ug ako siyang giingnan, "Nganong kalit ra man kag tunga diha?" Ingon si Lando, "Nangay og sili si mong lola. Ingon man siya naa daw ka diri naghimo garden." Tubag ko nga, "Makuratan ra pod ta nimo eh." Ingon si Lando, nga luoya naman kaayo og porma nimo. "Ako na ana be." Tubag pod ko nga maayo pa. Ingon si Lando, nga pagkuha adtog kabra be, kay kabrahon ra nako ni. Nagkuha ra pod ko og kabra o grabe gyud maka-timing ni si Lando ba. To the rescue man kaayo. Bisag unsa na lamay pangayoon aning balay ni Lola. Kulang na lang kaning balay ni Lola iyahang pangayoon. Ako siyang gitan-aw nga nagkabra. Gigwapuhan man kong Lando nga nagkabra sa yuta. No sweat man kaayo nga naglukat og yuta. Nang flex pa iyahang mga muscles. Makatulo man pud og sip-o ni si Lando. Ingon si Lola, nga intawon doy salamat kayo. Nanayud ko'y garden. Kuhay sa isnak si Lando adto daybe. Ingon si Lando, ang ayaw nanay, pila raman pud ni. Ingon si Lola, ay ayaw balibari ang pagkaon doy kay grasya na. Lakaw na day. Nakapesnak pa noon ng Lando dere. Nagkuha pod kog pan og nagtimpla og juice. Kay gisingot lagi ko kaayo na nimaho na kog wakwak. Mao nang nag-ilis ako una sa kwarto ni Lola. Naghukas na kog t-shirt og bra sa dihang nilihok ang doorknob. Nakasiga ako ang mata. Nakalimot kog lock sa portahan og nisulod si Lola. Unya, gidako para bagyod og able. Ang kwarto ni Lola kay nag-atubang biya sa sala. Maong nakasyagit ko kay nakit-an man nako si Lando nga nagsunod ni Lola. Maayo kay nasira og dali ni Lola ang pultahan nga wala pa kalingi si Lando. Ngon si Lola, nganong wala man pud ka ng lakday? Nitubag ko nga nakalimot ko la. Ningon si Lando, naunsa day to? Nitubag si Lola, ay nag-ilis ning dalaga nako nga wala mang lock. Ginoo kong bataan ni kay murag walay buot. Hapita dyan ako dito ay. Malibat untag sa moto si Lando nga makakitag SPG. Gipasulod na lang daw niya si Lando kay dugay daw ko kayo. Lakas kay ni si Lando ni Lola. Og hantod sa usa ka semana, wala na'y nagparamdam sa balay ni Lola. Lami na pod ako ang tulog kay nabisi man ko adtong garden. Mo na nga kapoy na inig kagabi og dali ra ko makatulog. Usa na lang ka semana pod mulaya na gyud ko sa balay ni Lola. Kada hapon kay dadto ra gyud ko sa garden nga magtambay ug giatiman gyud nako para naay kwaon si Lola nga presko nga gulay. Kay paborito man niya nga maglaw-oy nga makapabaskog daw siyang lawas. One time na ako gibutang didto sa dihang nakahangad ko sa taas. Naman po'y bintana nga makita sa likod. Unya, mura mag naay nila. Gitawag na ako basig si Lola, pero wala may nito ba. Basig huna-huna rapod to nako maong nibalik ko sa akong trabaho. Pero murag naagyoy nagtan-aw nako. Nihangad na pod ko sa taas. Pero wala yud ko nalibat kay naagyoy tawo sa taas nga dapit sa bintana. Gikulbaan ko kay basig naay ni sulod sa balay. Naarabi gyud si Lola sa sulod. Gadali kog sulod o gadala kog sundang kay aron depensa og magkinaunsa. Pagsulod nako kay naaraman si Lola sa sala, gaduyan-duyan siyang rocking chair nga natulog. Gikulbaan gyud ko kay naa gyud ko'y nakita nga tawo sa taas. Nigawas ko kay basig molabay to si Lando. Imbis kay manginahanglan akong Lando, bisag iyahang anino, iyamo gyoy migimaw. Mura kog nabuang nga sige glantaw sa bintana sa taas og naa ba yo'y tawo. Mahadlok pod ko mosaka, basin unsa palamay ako makita. Pero mura gyud kog nakakita sa Ginoo sa dihang nisulod ang motor ni Papa. Nangutana si Papa kung asa si Lola. Nitubag pud ko nga naa dadto natulog. Nagunsa man ka dere? Ingon si Papa nga niingon man to si Vince nga sige daw og sakit ang tuhod ni Mama. Pasagdaan ra siguro nimo ni dire. Nitubag ko nga wala oy. Ako man gani na garden din eh. Kay nagpalingog-lingog to silang Vince nga gisugo ni Lola. Gisumbong pa gyud ko sa mga waypo angod na akong igagaw. Namanggod po'y arthritis si Lola. Nisamot siguro datong sige na kog pasaka-saka sa taas. Pero wala ko magsaba ni Papa kay basig malatos kog butay. Kay lugos na ligi kalakaw si Lola, kay ngolngol iyan tuhod, giubanan kong Papa hangtod daw mauli si ante. Dako gyud kaayo akong kalipay kay naa na si Papa. Ang nakaparat lang, kay niingon si Papa nga, adto ra ka sa taas tulog, kay ako lang dinhi. Nitubag ko nga, dinhi ra gud ko. Tubag si Papa, kagamay aning kwarto ha, asa man ka mosuksok, magtindog ka matulog. Nitubag ko nga, ako lang dinhi, ikaw lang dito. Ingon si Papa, nalubag naman siguro ng otok na muhel ka. Imbis kay mao akong gianhi kay alalayan ako si mama. Tubag ko ni papa nga nay ungo dadto ba. Nitubag si papa nga ungo sa imong kagaraw. Sa kaniadto, lambusi ng ungo. Atot jud kaayo kay imbis kay nalipay nako nga naa ako nga amahan, iabog noon ko paingon dadto sa mga kalag nga nasa taas. Upat pa kagabii nga mag-antos ko sa balay ni Lola. Kay giabog lagi ko sa akong amahan, nipadulong na pud ko sa taas sa aircon nga kwarto nga gadala kog santos o grosaryuhan. Gibutang nako sa lamisa, tapad sa kutsyon. Nangadji gyud ko para iiway gyud ko sa mga kalag ug mga inkanto aning balaya. Bukot habol na pod. Nakatulog raman pod ko kadugayan. May gani kay walay kalag nga nagparamdam sa duha nako kagabii usa ko molaya sa balay ni Lola. Gasige lang gyud kog pangadji para mahilayo ko sa mga wala pa ka move on nga kalag. Dayon one time, gipapalit kog lamas ni Papa sa merkado kay wanay lamas. Nalipay pod ko kay makagawas na gyud ko sa balay ni Lola. Gigamit na kong motor ni Papa. Mo'y pagawas na ako kay nagpadong pod si Lando nga isputing na pod kayo. Makig-eyeball na pod siguro og textmates. Shades is life gyud kayo. Nangutan na siya kung asa ko padulong. Ako pa siyang giingnan nga sa merkado. Ngun si Lando, nga sakay ko be. Nitubag pud ko nga dali. Pagsakay niya kay haska man di ay kabugat ani Lando. Murag tulo ka sakong bugas ako ang giangkas. Ningon si Lando, nganong nag-shorts raman ka? Tubag ko nga, alangan na magsayal ko. Tubag si Lando, nga nagpantalon unta ka. Tubag pud ko niya, ngayaw pagbuot kay basig maglakaw noon ka karon. Bugat yun kayo si Lando. Labi nag inigliko nako kay nagbasol gyud ko nganong gisakay nako si Lando. Nga lami kayo ihagbong sa bakilid. Maayo kay dollar pud ang merkado. Gitanaw gud mi sa mga tawo kay bay ang gadrive unya dakong mangog nga laki ang sakay. Gihagbong nako siya sa may paradahan paingon sa lungsod. Wala nako mangutana og asa siya mopadulong. Pagbalik na nako, nagatang si Papa sa gawas. Gaikis ang kilay. Nangutana siya sa kuha kung kinsa kuno tong lalaki nga kuang gipasakay. Nitubag ko nga, ang guard man to dira. Tubag si Papa, imuha tong uyab. Nitubag pud ko nga dili oy, nakisakay ra to. Nitubag si Papa nga bantay bitaw. Adik na pud na. Malaparuhan gyud ka nako. Nitubag ko sa kong papa nga dili to adik oy. Libat lang jud to. Tubag si Papa nga bahalag libat og bungi basta dili adik. Iman ina. Habitaw, nakauyab manggugog adik sa una. Wala man pud ko kahibalo nga adik dayto kay nindot magtrabaho. Mao na nga gibulagan nako kay hapit ko palayasan ni Papa. Dili daw siya mopiyansa og mapriso ko. Bahalag madugta daw ko dito. Dili man pud nawong og adik si Lando. Iyahang mata lang yun. Excited na gyud kay ko nga molaya sa balay ni Lola. Usa na lang kagabii ang ako ang antuson. Nag-impake nako kay mulakaw nako aning balaya. Mura sad ko gikan og quarantine. Kay muli na lagi ko pagkaugma, nanghinlok sa taas og nanrapo og nang lampaso. Og sa dihang naa na poy nangayo sa gawas. Nidungaw ko sa bintana, pero wala may tawo. Gibinuangan gyud ko sa mga kalag dinhi ba. Pero sagdi man lamang kay molayas na ko diri ugma. Nagpadayon ra kog lampaso sa dihang nilabay na pod si Lando. Halos na lamang kada adlaw kay naay eyeball nga textmate. Kuyawan ning Lando ba. Dili mawad-an og ka-eyeball. Kagwapo na lamang yod aning Lando. Masuya pud ta ani. Eyeball eyeball na si Lando. Unya ako, kasige rag panglampaso. Kapait ba? Sa mao to nga pagkagabii na, wala na pud ko nakatulog sa ka-excited siguro nako nga mulayas ng aning balay ni Lola. Ready na gyud ko nga mulupad ugma. Gimingaw nako sa balay namo. Nagligid-ligid na pud ko kay dili ko katulog. Ug bisag unsaon akog piyong, dili gyud ko katulog. Mingaw na kaayong palibot sa dihang naay murag niglakaw sa hagdan nga bug-at kayo tunog. Namugnaw na pud ko bisag wala nako gi-on ang aircon. Nisuksok nako sa bongbong kay paduol naman ang tunog. Gakurog nako kay naa gyoy tawo kay naay anino sa gawas sa pultahan nga naglihok. Ako ang heart kay hapit na gyud mobuto sa kakulba. Gipaningot na gyud kog maayo. Nakasyagit ko kay nanuktok managkalit. Hapit ko mamatay sa kakulba. Pero si Papa raman diay ang nanuktok. Magpainit og tubig kay gangulngol ang tuhod ni Lola. Kuyawan ako eh. Nakaingon kog magpaila-ila na ang kalag nako. Sa mao to nga nakasurvive yun ko sa hapit usang buwan nako sa balay ni Lola. Niuli na si ante o gipugnan pa ko ni Lola nga dadto sa daw ko kay mingawon siya nako. Mingawon pud ko ni Lola pero kaulio na yun ko. Nibabay pud ko sa mga kalag nga wala pa ka move on sa balay ni Lola. Malinawan na silag balik kay wala na'y magpa-sounds og heavy nga metal nga mga kanta. Nibalik na pud kog trabaho karon og naanay uyab nga half Japanese. Og si Lando kay gikasal na pud siya karon lang nga tuig. Nakakaon pud ko silang lechon og menudo kay invited man sad ko kay close man ming Lando. Gwapa man day pod kaayo ang sigig eyeball ni Lando. Mo day tong magpa-sputing yud kayo siya. Kagwapo na lang yud ni Lando. Nagduda ko nga nisumbong gyud tong mga wala ka move on nga kalag ni Lando nga nang hinaway ko siyahang mata. Mga barkada gyud tong kalaga ni Lando ba. Mga sumbongero kayo. Og mao ra pud to. Salamat diay sa pag-uban sa journey nako sa balay ni Lola. Sayonara. Ladies and boys, dungan tag-ingon. Okay.